Shout out sa akong tanan followers no, bisag gilinog tag 7.6 pero bunal gyapon si Kergan. Inigsilak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masutunta ang katahong maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga na nag-awit ning kabukiran, ug mukadulong sa pagsalop sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay, sa makanako nga sinalikway ay magamahay. O kinabuhi sa makas sa kagapnod, nga gianud-anod sa bulog ning mga luha, way hunong iyang gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, ngano sakiton man. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masupunta ang katahong maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga na nag-awit ning kabukiran, ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon, sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamahay. Bunal o kinabuhi sa makas sa kagapnod, nga gianud-anod sa bulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong iyang gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, ngano sakiton man. O kinabuhi sa makas sa kagapnod, nga gianud-anod sa bulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong iyang gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, ngano sa